Naangol ang usa ka hubog nga motorista human mi counterflow sa daan ug mibangga sa gikatagbo nga van. Nahitabo kini pasado alas 5 kagahapon sa buntag sa Dan N. Bacalso, Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay. Matud ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, nga sa pakisusi sa Talisay City Police ug City Toda nasuta nga daan na nga nag-ikis-ikis sa iyang pagpadagan ang motorista kinsa padung sa south hangtod nga miabot kini sa lane nga alang sa mga sakyanan nga pa northbound. Mipahinay man og dagan ang van apan tungod sa kakusog sa dagan sa motorista, naguba ug maayo ang iyang motor. Nakaangkon og mga bali sa kalawasan ang rider kinsa daling gitabang og nada sa tambalanan. Hinuon stable na ang kondisyon ni ini. Gitugan ni Tumulak nga nagkasettle ra usab ang duha ka mga habi. Usa ka motor nga nagikis-ikis ang iyang pagdagan going south, hangtod nga sa iyang pagkikis-ikis og dagan mi tabok siya sa pikas opposite lane hangtod nga iyang nasugatan katong usa ka van. During sa investigation sa ato ang kapulisan, nahibaw-an nga medyo nakainom ang driver sa motor.